Yate nga kay banada. Di naman ko tagdo noon. Ayo ani, magpahulog maayo. Maligo daan. Kay sige naman siya pangarte noon niya. Puti kay mulakaw. Malipayon kayon. Di naman ko tagdo niya. Karong magpahulog ko maayo. Kaya gihapon na rin siya mo. Matagad na ko nga. Perti lang. Nagpahumot ako maayo. Naligo pag gani ko daan. Sige na may matagad na ko ron. Ikilikhayan gani gihapon ko na ron. Patagmon dito ko ni ron siya sa buhaton ron. Bantay lang gini ron. Humot ko maayo. Kaya guman ko na ron. Basta maglikay-likay na ron siya. Di gini ka uyon siya sa buhaton ron. Naag di siya bilagdrong gihimo na. Kaya pinda nakaadlaw ko nakabantay ano niya nga. Maghayag kay pananaw. Nagkita na ko mungit-ngit niya now. Magbuol siyang tanaw ko now. Ano ka ni siya? Sigdi lang kay paspas ko gligo kay mahumot ako ron. Pili kay pa ni siya ron. Abi siguro kay ting ang buka na nako. Siyam kay ingongan nung tambok ko kagipanangkan sa gumiyag daghan. Kaanong sa daling tawhana diya. Magsali may garong ako ron. Paspas lang ko kaligo. Ay, arong humot ako kay nagpuulan ako siya. Likay-likay na na ron. Sakit gina siya na ako. Tay alas 10, tay hapit. Pag timing kay nga mo paghuman ako patukpe ba. Guwapo tayo. Pero dili ako asawa mo mapuhan kay nakoy idol kay nga babae dito. Idolo ni tutong tugsok. Nga makatugsok siya tong bayana kay gwapa kayo. Nindo ta to. Na may bata sige siya. Uy. Saan ka? Oh. Ang ako dining anak niya ay bungot sa upok. May kig-apas ka sa magpatupik ka. Papa, ope. Aw, up na si mama mo dito. Mama. Timing kayo kay nagpagwapo ko dong. Tilik ni para ni mama nimo. Magpagwapo ko kay tungod atong akong idol. Ay nagsaba mama ha. Ha? Oh, good. Tara. Ato ta uli unto mama. Yes. May pambata kay butan kay kasabot. Ikot na kayo ko. Sana butang doon na meron. Sana ka ang tuwa na. Ano kando? Ang pero mag-ready na. Humot na kayo ko. Man ko balik. Mag-ready ko daan sa sod. Pistol. Ang ako asawa mo to. Ligo. Ano na? Ligo na siya nga. Unto mo rin. Kay bulungan kay da. Patay. Di ka kumuli, no? Hindi siya kumuli. Magkasabot siya nga na ako'y lain nga idulo. Saan ako matay. Perting mo pagkadagkuan ay paa niya kong asawa. Karon ko kabantay. Ang puro no. Hingagin padung na sud. No. Television. Saan ka na ano nga? Pag-ul ba itong ligo? Sus! Ulit lagi ko kaya hindi sa kumibawaan niyang naping idulo lain. Pero hindi siya kasabot ba? Day! Oh, may kini uli na ka. Dali. Saan? Yan naman day. Saan may tuyo naman? Sus, mangutana-ngutana pa magawa ka kita ani. Oh yeah. Bago mo ligo, humot na kayo. Ha? Ano lagi ginapod ka? Saya ginuudod nga. Dapat ko'y lakaw eh. Isa may... Pwede rin. Saan ay nako? Ha? Wag
kay kakabantay na ko nga. May pahumot ko. Sus ni mo. Napa ko'y lakaw eh. Dire. Napa lagi ko'y lakaw lagi no. Ay, Unsa? nalakaw baka ram ka abutin. Kiri mo lakwa. Mo baliban na karon ikaw mo baliban. Kiri mo lakwa. Kiri mo pa sila.